Hi guys and welcome to my daily vlog 8, and for today's video guys, ubani ko niyo sa pagluto sa pamahaw for the kids and kung unsa ko ka busy sa morning. I don't know kung ako ra ba nag-struggle ani guys sa tanan moms out there. Nag-struggle ba gyapon mo every morning kung unsa ato ipakaon sa tong mga anak. And to my surprise, tinuod man din siya nga hacks di ay nga ang beef loaf ibutang ni kalayo. Mugawas na siya on its own. Abi na ko joke ra tinuod man gid di ay, and grabe na amaze kay ko guys kay kita mga mama. Kita man gitig open sa dilata, di ba? Aminin niyo. Tapos every time mag-open ko og dilata gid guys, labi na ang beef loaf, gina-open ako siya both sides kay para dali siya na ako mag-push under kay kung maglugit-lugit pa ko sa kutsilyo murag apiki naman kayo. So anyways, nagluto na tagpamahaw for the kids and nagpabukal na po din kog ininit tubig para sa akong coffee. And since ka wala man ko'y swak for today's video, ibap na lang dayon akong gibutang guys. Lami gyapon kay ang ibap, promise. Ibutan mo siya sa coffee, labi na akong Alaska ibap. So Becky naman, Alaska. And since kay man akong luto, it's time for the breakfast. And since kay coffee drinker kay ko guys, dili gid pwede nga dili ko mga bisan pag unsa ko ka busy o bisan pag unsa ko gadadali sa morning. After mi na mahaw guys, gihumanan na po dayon ko prepare aning order ng mga chicken pastel 100 ka buok nga to be pick up at 9 a.m. And thank God, dagan orders. Kaya syempre, dagan bikitag mga bayro noon, di ba? And after na ako nag-prepare itong chicken pastel nga order guys, may ato na po dahil kong merkado, kaya nagpalit kong kamote o saging para sa among binignit mo diha. Tag 25 lang. Og na po ko'y bisita nga alingasa og sa dihang nagpatulo na po siya unsaon pagluto sa popcorn. Bisan popcorn guys, dili ka ba naluto? Dali ra man unta. Grabe ra gid kasayo ng pagluto sa popcorn guys. Kay bisan ako mga anak kabalog gid mo luto sa popcorn. Og sa pagluto sa popcorn, it's either margarine or butter imong gamiton sa pagprito, but for me, I preferred nga margarine kay mas makatipid. Syempre, pag mama ka, mas dito gid ka kung asa ka mas makatipid. Prepare po siya kalamin. Sa pagluto sa popcorn guys, mas maayo gid nga daghano ninyo margarine. O di ba mas tipid ba sa margarine kaysa butter? Kay magsayang kay ang butter nga idaghan ninyo gluto sa popcorn. But og inana gid kadaghan ang margarine pag magluto tag popcorn guys. Tapos gamay lang nga popcorn kay para mas mulasa og mas muhumot og mas mulami pagit siya guys. Promise. Taburan na to ko lain ko an. Natuon na dito? Yeah. Wow! Og kana siya guys, kasi matingala mo gubot kay kitchen kay yes. Morning pa na siya guys. Og miabot na kayo ni sa mukan kay nagpatudog popcorn. Sabon. Ano na. Ang saan? Nakuha na siya. Ay, di na naikura-kura. Ayaw na ikura-kura uy. Ay! Dapat siya. Buat MZ ganina. Oo. Okay, nagpatudlo siya kung saan pagluto sa popcorn. Simple. Very simple popcorn. Ginan kay kong margarine sa store. Ang price pa daw ba? Hindi man ka-afford sa butter. 1 kilo ko ka sa margarine kay 100 ra 120. Yung butter ginuo ko 1/4. Sigminta sa isinta na. O sige, taste test. Og mo na to mong naluto nga popcorn Ano? guys. Imagine that, gamay ra kay nga popcorn na imong gibutang og daghan na kay siya pag once nga maluto na. So maayo gid kay siya nga snack para sa mga bata ka aside sa tipid. Lami pa gid siya og masustansya pud siya kay corn man, di ba? And na po kay bisita nga isa pud kalingasa guys. Grabe. And since kay lunchtime naman, may pulis pinky mo timing og lunch da. Yes na lang, ato na lang librehon, char. Bitaw kay since kay lunchtime naman guys, mag-lunchtime ni Pinky, may na lang na si Pinky para ganahan ko magkaon. Kay to be honest guys, dili ko gakaon gyud kay labaw na kay gasi kog luto, dito sa Itol Yukan na. Di nagi ko ga nagkaon gyud, promise. Kung I don't know ba, ano man nang sige man ko kanambok, di man ta ko gakaon. And to end my day guys, I decided nga mag-bikes ako for at least man lang 1 hour sa gabi. Then I decided na pod nga i-visit na ko si Dan kay actually doon ra magid kay balay ni Dan, isa lang gid ka tulay ang pagitan. So pag agi na mo sa JR Borja Bridge, balay na Dan nilang Dan. So dato na lang din ko nagchika-chika na kay Marites, kay si Dan Marites man puning dito. So dito na din ko nagsusuroy sa iya. Tapos mga to siya, that's it guys, and thank you for watching my daily vlog 8. God bless us all. Damilag na training camp. Mga pulis. Yeah, okay.
Uy, nakakiter di ako diha. Ha? Damilag. Nakakiter ko diha. Di ba? Yes. Wala man. Dinner pa dito.